Sud na sa taas nga katuigan, nagmabungahon ang career ni Sparkles Kylen Alcantara sa GMA Network. Ubay-ubay na ang mga Kapuso project ang iyang gibidahan ug sagad niini mitatak gayud sa mga Kapuso ilabi na sa mga fans nga Sunflowers. Maong isip pasalamat niya sa walay puas nga suporta sa iyang mga fans nga Sunflowers nang pahigayon siya o Christmas party kauban sila. Napuno sa kasadya ang ilang tapok-tapok ug wala mawala usab ang kumustahan sa usag-usa. Tuod gayud nga abot kamay ang pangarap nila Jillian Ward, Richard Yap, Ken Chan, kauban si Carmina Villaruel nga moabot sa nasod sa Japan. Kaya tuwa sila ngadto kagahapon sa buntag sa Angel Park sa Nagoya aron maghatod og kalingawan sa mga Pinoy alang sa kalihukan nga ang saya-saya ng Pasko sa Nagoya. Mihalad og performance sila sa mga Pinoy agi og pagpasalamat sa mga padayong suporta sa #1 afternoon drama series ang Abot Kamay na Pangarap.